tarong klase, magbuti ka dili ko musod. Ay pagbuot na ako. Tarong klase. Ganun mo makani ulig balay buang ka. Umalo ka nga daghan kay trabaho nito. Tigwayon o baka, kanding, ugas plato. Nyadi ka muli, dili ka sa tambay buang ka, sila pumayabas, ha? Ha? Mo de poliong kun mo sa balay kay na kasunod, di ko muli ay. Muli. Bahala ka, di ko muli, bahala ka. Muli, iwa ka. Bahala ka. Di ka muli. Ha? Di ka muli. Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Tubuan mo ko. Muli lagi ko ya. Muli lagi ko ya. Muli lagi na. Uli man ikang buang nga ka. Tapos magpamunog pa ka. Dili lagi ka Ay, ma! Asa man ka day? Bisag sige sugo ba niya ako'y kuano niya? Bahala ka dra oy. Anak mo na nung magkita kami sa akong uyab karon. Na ako pa yung patrabahoon. Di na ako kakita niya kay alas 4 magkita kapit na alas 5. Ikaw sa uli dos balay, ikaw si trabaho. Ay, di ko mulay. Di ko mulay. Di ko muli. Yawa ka buang nga ka. Di ka muli buang nga ka. Run. Hoy mga kaknet, ug mura na among video karon mga kaknet. Karon mga kaknet. Nana po tayo i-shout out mga kaknet. I-shout out lang ko ni Eloisa mga kaknet, og ni Angel Layson Taperla, og ni Krisya Pugoy, og ni Elgin Kel Quijano mga kaknet. Ug mura na kaknet, samok kini yung kauban diri kaknet, nangatulog pa ni mga kaknet kay gapon. Gabi nag-edit ko gabi karon po akong man mga kaknet no. Kay kapoy kay kaknet. Hapon namin nag-video niya. Kanang buntag na ako ng shoutout ng Kaknet. Huwag mo na nang ma-shoutout ng Kaknet. Ngayon Kaknet, huwag niyong kalimutan mag-subscribe to my YouTube mga Kaknet para updated kayo sa susunod kong video mga Kaknet. Subscribe na kayo mga Kaknet. Kaya mga Kaknet, may papakita akong video sa inyo mga Kaknet. Papakita akong video sa inyo mga Kaknet ay panoorin nyo na lang. Captain! Farmer! Way back home to you.